Alay! Pinuko mo. Ano ba? Dali, sino, dali. Galuto, hindi ko. Dali ga! Wala ka sa imuhang. Dili lagi na siya. Imuhang kuan. Dili lagi na. Sa to. Ha? Wah, kay gikan ba ko sa kong amo. Naman ang amo diha. Lingkod, lingkod, lingkod. Na yan na nagatong bisita ni abot na. Okay ra ba ni sis? Okay ra. Sis Milit na hadlok ha? Halaluya, hadlok man siya. Oh, okay ra. Lingkod lang. Maadjong adlaw na tong tanan guys. So kalit-kalit jud kog luto dali guys kay malagi na anay mo abot nga bisita. Mga taga Dalagit na sila guys, pero gikan na sila sa isang igsoon ni Sis Erling gikan sa Germany. So mag-dry kog luto sa kilo kay ron ako ikadalit nila guys ba. Kaya magluto po kog pansit. Karon guys nga mo abot kanang galuto ko og kuan dali kog luto og biko. So wala nang gisagol diha ag atong mga deket guys kay sayang pud lami man ang deket. Lami ka do sa guys oh. Wala dali kog luto guys kay naibisita nga taga Dalagit mga followers sa mga burato vlogger. Kuan silingan nila Jijing dito ba sa Dalagit. Just na ito inamutana nga mado ko Jijing kay nasa sila dun sa Bohol. So nag-invite nila guys. Nag-invite nila dito sa Bohol. Mag-ground ball ko sila. Mga simana pa ko sila Jijing. So gali-gali di ko gutong pansit. Mo naman yung madali na tugluto guys kay mo naman na i-stop rin. Mali akong pansit guys so. Kasing sana mo sa kalaha nga kuan na siya. Giitom kay Kitchen mo. dito man na sa kuan. So mani guys so. Luto dai kog pansit kay nay abot nga taga Dalagit. Kuan kanang nakabanan na siya og German. Nagkanas German na siya nagpudyo. So ni Sis Erlin. Sumusuroy ko no sila diri. Magluto kong pansit. Ano mo ko? Basta magluto kong gani kay ano ko mag-timpla o mag-tilaw-tilaw. Isang kapingan o gulay. So may kinagamihan ng pansit. Tahay! Alay! Pinuko na. Mahal na ba kayo repulyo diri sa kuan? Mali mo gi-harvest dis ni Agi? Igote? Oh. Dili lang natos lamisa. Sa mo anak. Allah. Abi na mo? Kan kay ko pasalubong. Iya sa anak. Nagana kay siya pasalubong o salamat kay guys ni Sis. Kaya to Sis Erlin niya. Di ako. Ang ihang manghud nga gikan sa Germany. La Germany jud ni siya gikan ning mga losyona. Germany siya. Mas bitan ni abot man. Ano to sa uri ka na lang ni guys. Ang ni diay. Ano na ba ala city kay gikan to. Ay, ito na siya. Hindi ka mag-vlog, diba? Ay, mag-ilis. So, maniod to ta guys, nagibawon ra ba doon sila sudan. Hey guys, Kung magadumo para bang takog manok, kay kung wala ba di sila mukhaon ng manok. So, maniod to kuno tamambe diyang mga butan ka ang mga bisita. Asa ka dapit sa Germany? Dapit niyo ha? Basig makatuod si mambitan ninyo ma. Ay asa to inyong lugar sa? Fire. Basig mo siguro ng lugar pud niya. Boro dako man siguro ng Germany. Baya siguro. Tigluto man ko nga ng atsal pud oh. ganin ha. Kami
Lami maguna sa pinirito isda unta. Lami ag pansit-sit. Dili ko po tigpalit sa merkado. Pwede ko sure. Hindi ko sure kasi nagahimo ba? Nya kay gawin mo ngayon kanin na ito na yun. Ako baligya niya. Intiyado kayo. May baligya. Maghimo ra sa iyong pangarap no. May baligya kay Mama Marta mere. Nga ay. Wala pa ba na? Sultanan. Pagilo ko pwede yan. Ano dali? Pili pa ito inyo ano eh. Pintan dali na. Ang buwa din sila de. May man to among kusinero ko tong nabi. Kaya itong balot. Pero kung ko nung agbayot din na ba? Kanang bayot? Galit. Ikuha man eh. Dante, sige pa dili. Wakay lord. Oo. At ito ko basta si Mama. Nana. Nakaabot ba ang wifi ra ba dili ba makaabot dito? Dante. Di na ba makaabot diha ang wifi? Dito ba? Dili. No, Dante. Muhatod ka? Uli naman sila. Ano dala? Wala yung nabilin dadto? Oh, salamat. Dili, mukuyog mamili sa kalsada. Mahatod mo, pasakay mo sa bus. Hala, salamat ikado sa pasalubong ha. Daghan na ra ba kayo gikan pa sa Germany? Ang mga basta mga taga Germany nga mga kay mga butan mga taga Germany. Aw kani kay dagko ra man ni siya oh. Pigdada. Anda mo yung plastic? La pagamping mo, salamat kay kayo, salamat. Salamat kay inyong tanan. Salamat kay kado sa pasalubong gikan sa Germany. Nice kado with mga square pants. Oh. Nice mga bag. Nice. Tanaw siya sa isang vloggers kay mahilig man dito niyan niya. Salamat kadyo. Wow. Wala pa yung mga tag price. Tanaw siya sa isang vlog kay kuan man. Mahilig man dito niyan niya. Salamat kadyo. Yeah. Pwede ka na pasimba? Mga ako mo dyan hindi ay cool. Alam, mag-dress ko biga na. Lain po. Tauan dyan. Ano daw na si Nicole? Bayot naman. Wala. Nga niya matagahang si Bulkwalik. Thank you ka, Josie. Tapos book ko. Si Nicole, gusto lo ba na? Ay, ano nga taon na? Nabayot na, nabayot oh. Wala, 60. Oh. 60 mo ka. Islit diri, oh. Oh. Wala, salamat ka, Josie. Palisan niyo mo nagtibak. Salamat ka sa inyong pagbisita dari sis Erlyn o si sis Milit o sa iyahang sister. Hindi man siya mapaminsan niya sister guys nga gikan sa Germany. Salamat ka sa diyan pasalubong. So napa joy bag guys. Oh. Diba? Para kuno ni Kristil. Di man dollar sa Germany. Di dollar sa Germany sa man. Germany one. Na judi ay oh. Wow, thank you very much. Coins no? Daghan guys na ay sani mo asa ba yung tingin para ka sig basa ko ka basa tina na ko gado Molar stay. ay ano ko siya mo sa Nutella Oh. Nougat. Cream. sanay kape siya Cappuccino. sanay dako gado lotion body lotion dapat jo isa sa siya body lotion gapon wala magkado Diya, kaya kita magis na mahilig ko magluto. O yan. May pabrika. Kuha na siya, ka na with chili no? Hindi, pabrika na, pa-color sa kuha niya.
Di pa color. Pang, Paprika na. lagi, pabrika na. Murag syute. Oh, ano tawag na? Ani, basta sa anak bi kay pwede din ka. Paminta man na. Puminta ni. Mm. Pumintang durog. Kana. Ug bawang nga powder. Yung bawang nga powder, pamintang durog. Salamat, salamat ka din sis. Sugikan din isda sa Germany. Dapat din tayo sabon. Dapat din tayo saan isda? Puro sardinas. Oh. Mapagod nila, kapilaw na ni guys, mapagod nila ka. Kana. Kami sa dinas ni isda nga mumuni ka nun. Sardinas din na. Mumuni ka nun yung kulan. Di mo ra siya kuan, mo ra siya tuna. Tuna. Mumuni ka nun yung kulan niya. Oh. Mumuni mga kalunin sa mga foreigner. Mura siya gasang antol marino. Sa Oh, nana ba? Pwede ganun ipalaman sa kuan. Paano kay kayo na? Ala, di pa dito sa. Sige, gino ko salamat. Di pa dito ay. Oh? Sika. Kuhan doon siya ba? Kay nakaraw din siya sa vlog guys. Kay kita siya sige nga na ako. Kaso mga bukton ba? pwede na yung So- eskwela. Init kay eskwela na oy. Dito, luto-luto. Di pwede. Gano, yan na ganun nagkidaghan no, aron din na magbalik-balik. Ay, ako mga guys. Basta ganahan ko sa sanina guys. Dili, ikaw baliktad ka no. Kung sinina ako paborito na ako, dili na ako kay sulob kay paborito man dili ra maguba kung imo sulob pirmi. Oh. Kung paborito na Salamat ako. ka doon ni mo si Sirlin, si Milit, si nga yung anak ko kuan nga. Di man magpa-mention guys sa diyang sister nga gikan sa Germany. Magpa-mention na gihangan ba. Basta sister ni Milit ug kuan salamat ka doon. Nice ka Uy. doon. Napoy utanon. Hala. Ala. Sana. So bagong harvest po ni siyang sayuti na dagko kadyo. Litos. Salamat kadyo sa pagbitbit dari inuko gikan pagig dalagit ga series pa dud sila. Kaya na sila daghang sakyanan pero wa may kay mo drive nila. Daghang sakyanan sila pero ay mo drive. Dagko kadyo. Uy, di apa ji kuan ang paborito gabi. Bisul ah. Salamat kadyo. Wa made in love ni ay ay pobo. Natay kuan o naghana o. Salamat sis Erlin. Dangan ka yung polio. So mo ni guys, ang naghana ka yung mga repolyo. Ug kuan sayuti. Sa daghang kanong salamat sis Erlin, sis Milit ug sa iyang sister nga gikan sa Germany. Salamat kaadto. Daghang kaadto sa pasalubong. Salamat sa mga guys. Kuan din ni sa litos, no? Litos, kanino sa ka klase nga litos na. Duha mo guni ka klase nga litos. Kani maraming salamat kadto ninyo. Salamat sa inyong mga grasya nga inyong gi-share namo. Guys, kanang hapon na di ay daghang kadtong salamat taning tanan. Salamat kadto ang naghana kag puro ako ni siya guys. Mga kuan sakto jud kadto ang pagpili nimo sis Erlin. Si sis Erlin ko ni namunit dani. Pero gikan ni sa Germany sa iyang sister ni Sister GD. Muni yang kuan puro mga bag-o guys. Diya kani mga lagi ka nang diyang mga pasalubong magikan sa kuan. So makalusyon na jud ta guys. Dugay na kuha jud maka-lusyon guys na ni hang palit marami sa kuan. Pero mas ganahan ko lusyon guys nga murag mo punhag-punhag ko ba. Bitaw. Ngani na jud ko Black Beauty. So daghang salamat sa ilang pagbisita dari, daghang kanong salamat ya. Hindi ko problema magluto kay nana ko mga ingani. Pwede man is diyan kanang di mo ilabay ni sudlanan kanang kanirang di mo ra nang tibog-tibugan mo palit ra kag mga pwede itibog-tibog ba. Salamat kadyon, salamat dug kadyo ko ni Ma'am B sa iyang pagpangga namo. Way makatipon sa iyang pagpangga namo guys. Labi na sa ni Cristel nya karon nagpadaday sa pang grocery ni Cristel dito sa Dumaguete. Salamat kadyo ni Ma'am B sa iyang suporta namo kanang way di na mo ikabaylo siya sa mga kuan guys kanang mga diyang tabang namo nga perting naghana na namitanan para kuan labi na pagpa-eskwela ni Cristel grabe di ilalim ang magpa-eskwela og nursing guys grabing kadako ang gasto sa sinima na ni jang padani Cristel mga ansay kinahanglan salamat kadyo ni Ma'am B
Nga kuan dayo. Na-appeal di ang mga didi sa mga mingming. Diya ganiha, wa man na mo pakita sa ni pagpadidi ni Nicole kay Sulot yung gatas. naapa man. Kaya kada hilom naman sila kay basta busog na mahilom lang dya ipagawas ni Nicole alis dan ra gid sa hangkapin. Kaya di pwede siyang igawas ug kuan ginas danti. Diya katuding ni mga ning misis na hadari nga asa to si Jijin na si Jijin nga wa kuno kumuuban. So di ko pwedeng muuban guys, di ko pwedeng matugbuhol kay naghuwat ko sa schedule sa muhang pag eskwela na sa PISDA. So nag-meet ra sila ni kanang Ma'am Bitani, taga napos Ma'am Bitani sa Germany. So, salamat pud kadto nimo Ma'am Bitani kay kanang siyempre nalipay po sila Junjun ug Gigi nakasuro yung buwan. Round buhol. Ako bitaw guys bisag sige ko ulig buhol guys, wa jud ko makasuroy bisag 2 oras sa mga paronamik mga ana. Kay muli ko dos atos buhol guys at ra jud ko sa hang pamilya. Pero soon ano makasuroy ra ko dito sa kuan. Salamat kadto ni jung tanan guys. Salamat sa mga blessing ug salamat ja karon pa ko ni update ninyo 3 days na ko nag-upload guys kay mas ning aging adlaw lay kay paminaw sang lawas kanang sakit ang mga kalawasan ja wa ko mag cellphone pa wa jud ko mag-upload sa reels wa ko nag-upload sa Facebook ga pahuway sa jud ko mga duha ka adlaw mga kahumata gali guys na nang laom pa ni kay kanang wa lagi kanang nipahuway sa ko kay sa among pagkural lagi ni papaidi kami kamera ako ray gabangag-bangag dito sa poste murag na kuan ko ang likod na natandog na pud nang nipahuway sa ako pero okay ra ko kung kasugod-sugod na pud ta guys so kuan na kanang mangita na pud kog pamaagi og mga guys ug unsay hang lutuon kanang ngita kog saging ngita kog pwede ba ko magbiko nga na wasa ko magtindag sudan guys na magtindag sudan guys ug kuan na kanang okay nang tanan kay sa unahan dari sa hanggi tindahan gamay rang lakang dadto sa unahan sa hanggi pwestuhan sa una ug followers jud muna amo ko gipwestuhan sa una before ko nagpwesto dari sa ila ka ati daday na ako gipwestuhan dito at bang jud sa sitihul na ana poy nagbaligya dadto og sudan. So ang mga suki dito di na makadritso sa dari guys kay adto naman sila dadto manang stop sa jud dato atohang pag nindag sudan ug dari puspika sa mga suki pud dadto sa babaw na napay duha dadto nga nagatbang ay nagtapad di na jud sila makalawas dari kay naasta nga ako. So mangita lang jud kog lain nga pamaagi nga mukita ko guys mo kana mangita kog magsampol kog mga unsa niha guys ang mga pwede natong pagkakitaan. Dali ra man kadto ta magsampol ug unsay mga pwede natong pagkakitaan like kahang mga saging nga minatamis kuwang pa na sa mga tawo pero problema lang jud ana kay pangitaon. Suman mga unsa diha biko or maghimo ko ron og mga palamig magpalamig ko ron to pwede ko mag-display sa tindahan og palamig dili lang sudan ba Skin day, kay patok na bundro. patok man ang skin di na may si palitong skin di na niya himo mig tapioca kanang pang kuan na pud sa panahon ba kanang mupatok season kanang palamig ko dito mag-display ko or mga fruits nga juice nga na ba nya maghimo ko mangita ko laing way guys nga mukita ko kay di pwede nga di ko maninda, di ko tabang ni papaidi kay sakto ra jud ang sweldo ni papaidi sa mga bayranan. Diya salamat ka do. Nay kay gubo na ko. Salamat amping ug amputang tanan guys. Salamat ka ni Mambi, salamat sa iyang full support namo. Salamat sa Ginoo sa mga grasya ug sa mga tawo nga ning hatag daning tanan. God bless and more blessing yung tanan guys sa mga malulumong kasing-kasing. See you in my next video. Love you all.